Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Hesukristo ang atong Ginoo maanaa kaninyong tanan. Kay igsuunan hinulusulan ta ang atong mga nabuhat nga kasalanan aron mahimo kitang andam sa paghalad nining santos nga misa. Ikaw ang gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron sa pagpanglaban, pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an ta kita sa Dios sa pasayloon sa atong mga nabuhat nga dautan, ug daduon kita niya ngadto sa kinabuhi sa kalinaw ug kalipay nga way katapusan. Amen. Magampo kita. Gamhanan ug walay katapusang Dios, liguna ang among pagtuo, paglaong, paghigugma. Himo ang buhaton uta namo sa may gugmaong mga kasing-kasing, ang tanan nga imong gipangayo kanamo, ug paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa imong anak nga sa Hesukristo nga buhi ug hari uban kanimo. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga-Roma. Matuod ang giingon ko, nga iya ako ni Kristo, ug wala ako mamakak. Ang akong konsensya nga ilamdagan sa Espiritu Santo, mao'y akong saksi nga wala ako magbakak. Gibati ko ang hilabihang kasubo o kaguol, nga walay hunong alang sa akong isig kahudiyo, nga mga kabanay ug mga kadugo ko. Tungod kanila, palabihon ko nga tungluhon ako sa Dios ug mahimulag kang Kristo. Sila mao ang piniling katawhan sa Dios. Gisagop sila ingon nga mga anak sa Dios ug ipaambit sa iyang himaya. Ug naghimo siyag mga kasabutan uban kanila ug hatagan sila sa balaod. Ila ang matuod nga pagsimba ug makadawat sila sa mga saad sa Dios. Kaliwat sila sa mga patriarka ug sa ilang kaliwatan na tao si Kristo, ang Dios nga labaw sa tanan. Daygon unta hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dayga ang Ginoo, Jerusalem. Dayga ang Ginoo, Jerusalem. Dayga ang Ginoo, o Jerusalem. Dayga ang imong Dios, o Sion, kay iyang giligon ang mga trangka sa imong mga ganghaan. Iyang gipanalangingan ang imong mga anak, sulod kanimo. Dayga ang Ginoo, Jerusalem. Gitugot niya ang kalinaw, sulod sa imong mga utlanan. Gibuhong ikaw niya sa labing maayong trigo. Gipadala niya ang iyang sugo ngadto sa yuta. Makusog ag pagdagan
sa iyang pulong. Daigang Ginoong Jerusalem. Iyang gisangyaw ang iyang pulong ngadto kang hako. Ang iyang mga balaod ug mga gimbutan ngadto kang Israel. Wala siya maghimo sa ingon sa laing nasod. Wala niya ipahibalo ang iyang mga kasuguan ngadto kanila. Alleluia. Daiga ang Ginoo, Jerusalem. Alleluia, Alleluia, wikain mo kung nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo, gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. himayaw ikaw o Ginoo. Usa na na kaadlawng igpapahulay, miadto si Jesus sa balay sa usa sa mga inilang Pariseo aron mukaon, ug ang mga tao naniid pag-ayo kaniya. Unya dihay tao kansang mga bitiis ug mga bukton ng hupong nga miduol kang Hesus, ug nangutana si Jesus sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo, gitugot ba sa atong balaod ang pag-ayog masakiton sa adlaw nga igpapahulay? Apan wala sila mutubag. Unya gigunitan ug giayon Jesus ang tao ug iyang gipalakaw. Unya miingon siya kanila, kung usa kaninyo may anak o may baka nga nahulog sa atabay sa adlawng igpapahulay, dili ba ninyo kuhaon kini ni ana gayong adlaw? Apan wala sila makatubag kang Hesus bahin niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Nigun ikaw o Kristo. Maayong buntag kaninyong tanan. Dito sa Israel, nataw ang atong gisimba nga Dios. Dito siya makuha og unod ug dugo aron mahimo siyang sama kanako ug kanimo. Ug dito usab siya namatay sa Jerusalem. Sa ato pa ang Jerusalem nga tua sa Israel, usa ka katawhan nga matuhuon sa Dios. Ug dito siya sa kugiingon dipili nga usa ka nasod nga nagpakataw siya sama kanato. Sa ato pa iyang kadugo, iyang katigilungsod o iyang pamilya. Pero dito ni ining lugara, ang mga tao mura ba og dunay balaod nga nang hinubra nga dili sila makahimog mga buhat nga Dios nun saan buhat nga dili Dios nun panahon sa adlaw igpapahulay. Mao nga si Jesus nangutana siya sa mga edukado, mga Pariseo o mga magtutulo sa balaod, gitugot ba sa atong balaod ang pag-ayo ug masakiton sa adlaw igpapahulay? Bisan nakahibaw na si Jesus nga kini gidili, pero iyang gisulayan sila ang ilahang pagkaluoy ni adtong masakiton. Ganing hupong ang tiil
ug mga kamot nga miduol kang Hesus sa adlawng igpapahulay. Wala sila motubag sa ilang kalagot kay kining tawhana nga sa Hesus supakiro sa mga balaod sa simbahan. Dili pa man to simbahan sa una. Kaya ang simbahan, lawas man ni Jesus. Diha na natawo ang simbahan sa pagkamatay na ni Jesus, pagkunsad sa Espiritu Santo. Sa una, ang ilargod diretso sa Dios amahan, ang balaang kasulatan. Munang ilaha, Old Testament, ug ang Ten Commandments, kinahanglang tumanon kini, ug lain pang mga balaod nga, 600 ka mga balaod sa mapananglit, nga dili ka matulog ko dili ka makapanghunaw, dili ni mahugasan ang dili mo limpyuhan ang imong katre o ang imong baso hilimpyuhan gyud sa dili pa ka mokaon nga importante ka na kasugod-sugo ka na sa langit. Pero pag abot ni Jesus iyang summarize, giduha na lang niya. Higugma sa Dios o higugma sa isikatawo. Langit o isikatawo. Munang diduol kaniya ang masakiton o iyang gihimo ang supak sa balaod, iyang giayo o maukin hinungdan nga ang mga edukado, ang mga pari ni atong higayuna sa panahon ni Isus dito sa Israel, wala mutuo kaniya kay supakiro siya. Naglagot sila. Kaya ining iyang pagsupak, iyang giayo ang mga masakiton sa adlaw igpapahulay nga biduol o bituo kaniya, daghan ang bituo nga mga pobre, mga ordinaryo, bituo kaniya, ug ang mga edukado, ang mga magtutudlo sa balaod o ang mga pari, gihinahinayag biya sa mga tao. Og nahangawa sila nga kung magpadayon sa Jesus, ang mga tao mutuo kang Jesus ug mobalhin ngadto kang Jesus sa ilahang pagsunod sa mga naandan sa relihiyon. Munang mas maayo pa nga patiyon kini sa Jesus kaysa ang mga tao mahilayo sa Dios kay makasasala na. Ug naapa sila balaod nga ang makasasala dili gina makaduol sa mga taong limpyo ang kinabuhi. Adto na sila sa gawas, magpalayo na sila kay makasasala. Kinahanglang ang mga maayo ra ang makaduol sa templo, makaduol sa altar. O gisupak kana ni Jesus, iyang giadto ang mga makasasala. Iyang giapas ang mga tao kay sila usab sa iyang gisulti karon akong kadugo. Bisan sila hugaw ang ilang huna-huna o ilang kasing-kasing o pinuhatan, ako silang kadugo. Munang niingon siya, bahala na tungluhon ko sa Dios. Kay supak ang akong gibuhat, sigon sa ingong tudlo nga balaod sa Dios, akong atuon, kay ako silang mga kadugo. Ako silang luwason. Mo kini gipasabot sa unang pagbasa. Nahangawa ako pag-ayo alang sa akong isig ka Hudiyo, mga kadugo. Nag-uul ako pag-ayo kanila. No? Unang ania siya, niduol kanako nga hugaw makasasala ug kanimo nga siya ra manihibaw sa tanang pinuhatan. O gusto ta nga makadawat unta sa kaayuhan, lawas o kalag. Manindog palihog. Gusto sa Dios nga mamaayo gayon kita. Gusto siya nga dili ta madaot o madunot o magantos. Maong ania ang iyang anak si Jesus gipadala sa amahan. Busang maingon kita, amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang mga kasuguan, isipon sa mga Kristohanon nga ganghaan, ngadto sa kagawasan,
gikan sa sala ug sa dautan, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami, Nga dili gayud nato himuon ang balaod nga labaw sa tawo. Hinuon bansayon pag-una ang dakong sugo sa paghigugmaay sa usag-usa. Magampo kita sa Ginoo. amahan dungga kami, Nga maangkon nato ang matuod nga diwa sa paghigugma diha sa atong pagtagad sa mga kabus ug sa mga dinaog-daog ug pangitao nato si Kristo diha kanila. Magampo kita sa Ginoo. amahan dungga kami, Nga ang mga masagiton ug sila nga anaa sa tambalanan maalim sa ilang mga habalatian. Magampo kita sa Ginoo. amahan dungga kami, Nga imuuntang isipon nga takusog mapuslanon alang kanamo. Ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na nga to sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. amahan dungga kami, Nga ang mga nangamatay, mupahulay na dito sa langit nung gingharian, uban sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. amahan dungga kami, dungga amahan ang hangyo, ang tuaw sa mga tao nga mituo kanimo pinaagi si mong anak sa Jesucristo among Ginoo. Amen. Daygon ikaw, Diyos sa tanang Kalibutan kagikan siyang pagkamanggihatago na dawat na maghihatag kalibutan ipanunod sa iyong Kamanggihatagon na dawat na mo kiningamong gihalad ang panugbino nga abot sa yuta. O ginama sa kamot sa mga tao, nahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daygon ang Diyos, daygon ang Diyos, daygon ang Diyos hangtod sa kahangturan. Daygon ang Diyos, daygon ang Diyos, daygon ang Diyos hangtod sa kahangturan. Mga igsoon pagampo kamo aron kining ako og inyong halad sa sakripisyo dawaton ta sa Dios amahan ang labaw ug gamhanan sa tanan. Dawaton na tayo sa Ginoo sa kapisugikan sa imong kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa ngalan, alang usab sa kapuslanan sa Dibuking Santos nga simbahan. O Dios, Ginoo namo nga gamhanan dawata ang mga dala nga halad gikan sa among pagtuo paglaong paghigugma kanimo. Isip simbahan, itugot ni kining among pangalagad maghatag kanimo og himaya. Pinaagi ni Kristo imong anak among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manosod kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nga to sa Ginoo. Pagpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay ug gamahanan labaw sa tanan. Angay ug matarong gyud nga magpasalamat minimo kanunay sa tanang lapit. Kay nabuhi kami dinhi ning kalibutan diha lamang kanimo ug nahimo kaming tao. Dinhi sa yuta dili lang kay hatagan mo kami sa imong amahanon nga pag-atiman adlaw-adlaw. Gipasaligan mo pagayod kami sa kadaugan nga walay katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanhaw gikan sa mga patay, mibanhaw kang Hesus, mao'y imong gasa kanamo aron kami usab ini kamatay namo, imong gasahan sa bag-ong kinabuhi sa pagkabanhaw sama sa imong anak. Ug kining maong Espiritu mao'y unang bunga sa ani nga moabot ug among pasalig sa kadaugan ang Pasko sa kalipay ug kalinaw diha sa langit. Ug busa uban sa mga anghelo mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon. Sanctus, Sanctus, Sanctus nga Ginoo, Diyos sa kagahumay.
sa imong himaya. Hosana sa kahitahasan. Daigunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitahasan. Santos kid ikaw o Ginoo, ikaw ang tumuran sa tanang kasantos. Ipadalang imong balaang espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kinaalang kanamo lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Kay sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha si ugpan. Pipasalamat kanimo, bipika sa bihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyong tanan ug kana kay kini mao akong lawas nga itugian alang kaninyong tanan. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha si Jesus sa kalis. Bipasalamat kanimo pag-usab. Bihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinudluan ug miingon, dawata kini. Panginom kamong tanan di kaniini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo, buhat kini aron paghandom kanako. Kini mao ang misteryo sa atong pagtuo nga si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Ano paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo amahin. Diining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat minimo tungod kay imo may giisip nga ngayan nga matubang kumulagad kanimo. Himuang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong katawhan nga mituo gayud kanimo. Lukob sa tibuok kalibutan ang simbahan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, Alberto among obispo, tanang obispo kaparian ug tibuok katawhan, labi ni kining ania sa imong tubangan. Hinumdumi sab ang among bigsoong patay na, kang ilang mga lawas nagluya ug dili na makaya. Dili malaumon nga sila mabanhaw. Dad-a silang tanan sa pagsuduong sa kahayag sa imong naong. Ug kaluy kaming tanan himo aming angayang makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Mariang inahan nga ulay si Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas katuigan, uban kanila mo kang daykon ug himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Dihatag gana kanimo magkagagahom ang amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita samahan nga pasayloon ang atong mga sala, ug dadon kita niyang magkapasaylo sa mga tao nga nagkasala kanato. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo namo ang imong ngalan, maabot ka namo ang imong kingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunoa luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imong luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahon na karon, aron tinabangan sa imong kaluoy malikay kami kanunay sa sala. May layo sa tanang kasamok kong kagubot samtang kami malaumong nagpaabot sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesus, nag-ingon ka sa imong mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hadi hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaan ninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang timaan sa kaayo
sa pag-inig sumunay panagdait. Peace be. Kordero sa Diyos, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluwi kami. Kordero sa Diyos, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluwi kami. Kordero sa Diyos, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi mi sa kalinaw. Kini mao si Jesus siya ang kordero sa Dios ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga modawat nimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Si Kristo nahigugma sa tanan ug nagtugyan sa iyang kaugalingon alang kanato sama sa mahumot nga halad ngadto sa Dios sa langit. Magampo kita o ginuuhing pita dinhi kanamo ang gugma nga among naambitan nining sakramento sa Eucharistia ug himuo nga kining among pagsaulog ug sa among pagdawat sa lawas sa imong anak magmabungahon dinhi sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo imong anak among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Panalanginan mong tanan sa mga gahom nga Dios ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na nato ang sakripisyo, ang santos na misa, manglakaw ta diha sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.